Mayo hapon. Oh, iuhaw ko kayo. Gusto ko soda o juice? Buko. Buko. Ah, buko. Ah. Eh? Bukid. Dito bukid. Eh? Ha? Buko. Mau ba? Eh? Mau ba? Eh, karon sa bukid. Eh? Eh? Kahit bukid. Mau ba? Mau? Eh? Mau? Buka kaming buko. Oo. Oo, nindot. Oh. Eh, grabe, bago. Oh. Let's try. Lami kajo. Oo, grabe. Ah. Dugay na akong kinabuhi. Oh. Lami. Lami kayo hapit na mamatay ganina. Oh, salamat sa tamagan. Mana na? Wow, oh, nindot. Lisod. Oh. Ah! Hey. Lami na. Lami. Oh, kaya daghang salamat. Okay, mura ka ko daghang salamat.